I'm so hungry. So hi guys, munimba na may kay Palaspas Day man ron ka na magbisita sa Lukay. So sa Palaspas Day. Ni Ron. So mga ito na may simbahan. Amo ni pinalit guys kay ka mga tapulan. Ya karta ta may ka nanguli nami. Guys, nanguli nami guys. Hi, Mamilos na si Ian nabutan na. Balong po. Watch out. Adrian Bautista. Shout out sa'yo. Wala. Ha? Wala. Ay kuya sa tatay. Dito na bayad sa Lukay. Hindi pinalit naman po namo kay. Dito lang ako sa simbahan para makita nga. Uniti sa good luck. Sabi ako. Madam. Oh, ako sa rin na to. Ito ba ang sa atin? Adik ay. Palit ang takot natin. Bisa dagat kalugian. Dito na. Ha? Ay, kaya. Mama. Ikaw pala. Subscribe to Libran Food and Travel. Hi. Hi guys, subscribe to Libran Food and Travel. Okay, mga tabunan dito. Ay, yo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Baby. One, two, three.
Oh, 1, 2, 3. Pasod, pasod pa ni. Kato na. Video na, oh, picture. Video. Ay, makakawal mo na tayo. Sudan mo mapalit. Pero tayo ni guys. Saging biko. Saging, wow. Lagay ng ilang bayos. Isod. Tapril lang eh. Ang bayar yung ilay, makuan. Oo, kurtay mo. May duha-dok mo. Kani duhaan ni. Unya kani tapril lang. Kani. Sino na, ma'am? Tapril lang eh. Ah. 50 ma. Ko. Tag 30 kilo. Pinabitindira na. Kana 2, 4, 6. Kani unsa ni? Pila po? 5. 20. Muro na. Oh. Tag 5. Dadaw na ako Cebu. Pwede ron i-preser. Ay, ganda mo ka ang tao. 75. Ha? 25 din. Oo. Nya dire. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 60. Oo, 60. Yan, shout out. Shout out kay Mami Los. I'm so hungry. Us. Shout out to all who attend the mass. God bless us all. Hi, Mamilos! Na si Ian nabutan na. Balong po. Watch out! Adrian Bautista. Shout out sa'yo. Ang gwapo mo pa rin. Mukha mo si Sandford. May-ari ng ano, wala ang may-ari ng